Pre. Uy, pre, saman. Ali, sunod. Kanang napildi na kag-racing, pre. Asa ka nakabalo na, pre? Dito gud sa mga silingan na to. Sa mga silingan na to, Oh. dali ara jud mukatag sa balita, eh. Unya, tinuod jud to, pre. Aka nang, napildi ko, pre. Napildi jud ay ka. Pildi ko. Atay nga naman to. Agi testing-testingan naman gudto na ko yung nato nga klase nga racing good. Gitisting-tistingan nimo nga Kanang 4 versus 1 ba? 4 versus 1 to. Oh, 4 versus 1. Ah, grabe. Unya unsa may mga motor nila? Wa ko kabalon sa mga motor sa kalaban kay gi-modify man to nila pagayo. Gimodify din nila. Oh, gi-modify nila pagayo kanang murag skeleton na jud ba? Atay. Ay na skeleton, oy. Amo ba? Unya imo unsa may motor gamit nimo? Kuan, smash. Unya natoy turbo. Ang unay turbo. Ay turbo. Unya anong napildi man ka? Alangan pre no, yung nanay may hitabo pre ba? Pag starting na mo no. Oh. Ready, get set, go. Zoom. Ditso me. Oo. Oh, basta kayong upat lagi pre. Upat mo sila no, kauban sila. Oo. Nag-una eh. Wala ka. Nag-unang upat ka buok, dahi kayo. Kusog di managan. Ay nakusog managan nilang mga motor oy. Gahiya oy. Di pod basta-basta pod. Atay unya ikaw. Ako naiwit ko. Naiwit ka? Okay, pag sugod nagpilditi-pilditi raman ko. PLDT unsa gali na pre? Hinahinay ba nung sa Ah, mo tama din no, tama din no. Moto nga kalmado ra kay kung drive no. Oo. Okay lang, chill-chill lang ba. Unya. Isingit-singit mo ng kauban nila ba? Yan na sila nga, grabe, hinay, kay mudagan ng motor. Atay mo ba? O, moto ako, wala ra ko. Bahala mo, singit-singit mo dra. Basta ako, gusto ko chill-chill lang ang drive, ana ba? Unya. Dito ko nainit, pre, pag ingon na tong isa nga, grabe, kusuga, mudagan sa motor, oy. Atay, nainit hinuon ka ato. Oh, nainit ko ba eh? Nanong nainit man ka? Kusog man kaya? Alangan no, kabalo, manggo nga pag ingon nato ang storya, reverse psychology man to, pre. Ingana day na. Reverse psychology ito nga to, pre. Dapat makaton kag na. Abot pa sabot ato, hinay man. Oo. Ana ko nga, kusog, di mo dagan ha, pisliton, para akong super turbo, activate, basta. Grabe no. Aso dito yung upat man to sila no. Lutsan eh. Lutsan day. Lutsan eh. Nung sa, matong sigay lang mata. Anak silang lutsan naman ta pre. Oo. Ana, ako tanaw ko sa likod. Atay, yan na ka. Kundi ana, rako. Grabe. Boto na may banking uno no. Oo. Banking, bako og banking Superman reverse position. Basta grabe. sigang mga mata nila oy. Sigang mata nila pre. Sigang mga mata nila, nakaana sila. Tayong banking sa buwang oy. Oo. Ay na, ana sila oy. Grabe naman na pre. Basta kay supot-supot lagi. Wala oy, layo kay gagwat oy. Layo kayo. Layo uy. Ayam sa pa. Puting layo Nya. Moto sa kalayo sa agwat eh. Pagtanaw na ko sa likod. Wala pa man sila bay. Wala pa di ay. Wala pa. Atay. Moto na ko ba? Matay ko mudritso ko sa finish line karon. Basig makaingon ng mga tao ba nga nanikas ko. Oh, maujud pre. Eh, siyempre layo kay gagwat. Ingon sila nga, shortcut pa lang ni. Maujud pre. Moto nga, kabalo ko sa gibuhat na ko pre. Unsa may gibuhat nimo? Na may nagmaruya sa unahan. Oo. Na mainit sa ako. Ano mainit ka? Na mainit sa akong maruya niya with juice. Atay. Moto nga taon niabot naman sila. Na ako dire nagkaon ko no. Oo. Upat sila. Babay pa sila sa kuha. Ni babay day. Hindi babay sa kuha na sila. Babay. Moto nga babay di mo ha. Sakay pa ako sa motor. Pandaro na ako. Activate ang turbo. Tiyub. Basta kay Ay, grabe naman na pre uy. kayo agwat oy. Ditso ano ay murag kidlat lagi pre. Mura jud ay kidlat pre no. Oh, murag kidlat oy. Basta kay layo na kay agwat no. Oo. Nag-abot dito sa bangkingunon balas nga bangkingunon god. Napaday last day. Na may last nga bangkingunon ba pag human na straight na ditso na sa finish line. Ay, moto nga ni Banking Superman gabay reverse position. Oh, grabe. Pag humag banking ibalik ako sa ko dating position. Oo. Okay, pa straight naman. Moto nga ana ko nga mo tong finish line no. Oo nya pagkakita nimo. Ana ko sang kugulingon matay luya tong mga kalaban ako eh. Mao ba? Moto nga tungod sa kaluoy nako pre, kabalo ka sa gibuhat nako pre. Unsa may gibuhat nimo? Ni minor ko. Ni minor ka? Oh, ni minor gi-break na akong motor. Ha? Kay nga naman. Kay kwan lagi kanang gusto na lang nako undangon ng kanang racing namo, gusto ko tablahon na lang ang dula ba. Grabe po nimo ka maluluyon pre. Uy, unya. Oh, moto nga pag break nako, lahi biya ni naka super turbo tano kay pag mo break ka mo andar gyapon. Grabe gahiya ba? Moto nga kabalo ka sa gibuhat nako pre. O unsa man? Gi-activate na kong active brake niya. Active brake? Active brake. Hala unsa man na pre? Akuan mo na siya pre kanang brake fluid gyapon na nga mas pilit pa sa normal nga brake fluid. Atay. Oh, naingon na eh. Atay patanaw do sa porma be. Ay dara. Mo ni purman niya pre. Hindaw. Oh, active brake fluid nga ni purma. Ah, Mo ni siya pre. mao day na. Mo ni siya active brake fluid. Isago lang nimo ni sa brake fluid niya. Basta kay pilit lagi kayo na pre. Pilit day kay pre. Oh,
Pagtanawon nimo na sa kanang microscope, pagtanawon nimo dito nob. Ang mga organisme man na niya pre, magana-ana. Eh, mayon na day pre. Oh, puti og color. Atay pilit jud kay to pre. Nganong ningon nato man to? Alang ano katong organism, pag mapusa to dito sa brake pad nimo, Ay, grabe naman na, uy. kay na. Basta kay ang ligid lagi nako pre. Ah, grabe. Ano uy? Mo, ba niya ni asoy mo ligid. Aso ang ligid nako pre, hilis uy. Hilis jud day pre. Hilis ang ligid uy. Kit ang interior uy. Ay, grabe unya. Unya sa may gibuhat nimo. Mo to paghunong sa motor nako pre nya padulong naman sila. Naog ko, para nako sila pre. Undangon na lang ato ning dula pre, tablahon na to ni. Unya sa may ingon nila pod. Ay na, wala man sila naminaw. Wala sila naminaw. Wala sila naminaw. Diretso jud sila sa finish line. Unya sa may sunday tabo. Moto, daog sila. Unya napildi ka. Oh, pildi ko. Mo ba unya? Nibayad ko 1,000 sila kay pildi man ko. Unya sila? Ah sila, nibayad po daog tag 3,000 kada isa. Ha? Daog man kaya. Nganong nibayad man? Alangan nadakpan man sila kay na may LTO sa unahan. Mo galing ni hunong ko kay wala biya may mga lisensya no. Traditionally nga kasi,